Hi guys, maadong adlaw na tong tanan. Karong adlaw day guys, karon nag-check up ni Ate Monica. Okay to gabi itino. Lagi. Niwang ko sa ate. Kuan madura man ni kalul is Ginoo mo unsa na iyang check up para maulian na. Wagan na. Wagan ko no. Gwapa lay ko na ning kuan na og kanibang sa background kanang gwapa. Kaligo na mi sa jo. Sa mami iti mi kita na ligo pa. Ang tali ang buhok kabisag basa kay murag wakwak ug mama. Magkaging. Bakit? Makadto na mi magguhom na mi ron. Matumis asa tong ospital ate? Maayo. Maayo? Maayo hospital ko to. Dapit asa man sa Mandawi. Mandawi. Namin ang utanag asa ni dapit sipot eh. Guadalupe no. Guadalupe. Wala ko mag-lipstick eh. Ngakan pa man. Ha? Lainan kay gamay wag mong gikaon gabi eh. Sige uwan sa dari mandepot uwan dari uwan mandepot buhol. Pollution sa pagmarjek. May pugis basta. Turkul. Diyan janman hite? Di? Nalipay ko ko ang liksian. Yapon, salamat kay Kuante Ali kay sa dyan atin sa meeting. Liksi. General meeting. At lang kung yapo dari. Looy mo pas ati manikag. Di ubanan kay si ati Ami. Si ati Imi lagi mahadlik og hospital, mahadlik og doktor. Wala din ang nakuanan ba mahadlik og doktor. Tidak si to Julie, wak mampu diha. Si Ali wak pod. Ako na raman, wak mampu ko kaaban sa kandiat nila ati. Mampus bingbing na ko ang liksi. Kaya gapon ang hatag og award si liksi. Honor gapon. Nagipalitan tong ati Imi ati mo ni kagapon kuan coloring book. Malipay to siya. Baga rabat to tino. Minta tong ni pan ay, pero sa tuloy mo sa mga bulpin na ko. Kapil, balik na. Wa na bakasyon na. Minta Enero. Ladyo pa. Nagteres. Ako ka-video gapon ba na kuha na gagang cellphone na lubat. Dali, cellphone mo lubat, pangat. Pagdago, lagi ka na yung tawag. Nanatunay mo, nag-isa sa mga bag. Tagang ka na. Bobo isang papar. O, Ibang ka na. nag-Christmas ko kay hospital na. O, panagkagang rin siya. Dagkara ba? Wala. Ito pa. Ito kung naligo na siya. Advance na, 5 minutes. Sita na kapaduwa din. Yo, nana.
Kuan hilak na sa ate. Napalaw na pos doktor. Napalagi te watar ko na te. Ito na ito tamang ugma. Katawa naghilak. Hi guys, dahil na dahil Miss Atis sila ate imi nga bay. Sus, nagluoy gid ko nga ganihang ate kay mihilak man. Napalaw na po doktor kay wa lagi dihag doktor na pod ja ugma balik na pod. Na schedule jud ugma madto naman din ni ugmag. Makaloy-an na. Idakot na rabag na bayaran 4-5 na to tinom. Di pod basta-basta doktora kay ito to te. Kaya siya ng doktor. Mga tag-orange guys. Hindi may nag-operahan te. Sugot ka te. Ha? Okay, Mabaghat ka. Ito ah. Orange. Mana udah na gabi. Mabaghat kaya lagi buhatan. Kain ta guys. Mapay pag gumana mag video call ni nanay. Mutala mas nanay. Ngayon sarang take up na ba? Kaya ingin lagi Merkulis. Ang sakit. Schedule man na schedule naman padlain ugma. Ugma naman didlas. Ala 8:45 to te. Bintaha na kay nadaan na daari ka tumagong ganiha lato to kay datutos Mandawi. Tuana sa Lapu-Lapu hapi. Dari man minagikan sa Guadalupe. Moto na langan-langan pud mi. Ag ugma dari nas asa to te? Si Budok. Si Budok, dapat lang si Budok ko no. Nara sa kuan. Sa atbang sa Kapitol. Capitol. Nami lagi ni kita mis. Namas gabi. Mani. Tarang to gabi eh. So guys, Ngayon na makate? hindi ako ganyan ito SM. Huwag mo ko na. Parang Hilak si ate ganiha, hilak sa kapungot ug hilak sa ka. Nagdahom magud mi nga ma-check up na. Kay sige nagpa-schedule pila to kabuan mo nagpa-schedule te? tulo ako. Tulo. Ha? Tulo na. Dahil ako sa nasugod. Dapat nang balik ko. Dapat na. Simbir na ron. Ha? Patakaran nila kay mubayad mandaan. Mahal na ba din lang bayad sa check up kay 3,000. Hindi ning puno na po 1,500, di 4,500 na. Ugma ni mahabaw ang dilog. Saan ni bagatid kay nanay bagong schedule nga ugma. Huibis ugma. Madre magtambaw ra ihatag ti, mawa na na. Pila ka tuig naggiantos nimo te? 9. 9 years?
2014 ko operahan. Ha? 2014 ko operahan. Hindi na balik-balik. On off pag nagsakit. Mawang, balik na ko yun. Balik na ko yun. Basig ka na rang doktora makaado kay kapila na nagpa-check up. So, may nakaad ko ang doktor basig ug mang doktora ra makaado kay kanang doktora international kanang doktora. Sa kumana na Hmm? ng doktora. International doon nga doktora yung si Danda. Taas Manila, clinic na wala din eh. So, lisod ako bang yun? Di basta-basta Doon ang lagi mo doktora. na siyang time. Ngayon, kapag yung ganyan. Time is gold. Time is gold. Ag doktor. Kaya, Inyo ugma ka dok. Ubantas buhol dok. Ikaw nil mag doktor na to. Atubay pa dyan. wala yung kakang mo yun ah. Tulong Dr. Bin. Mga nanus dyan ka anhel. Duty naman. Naudap na ang ati ganiha hilak. Ilan din nagmas man. Ilhan huy. Kita mentong doa ka. Sekretary maputos. Katumbang duha. Sekretary putos. Tayo dito sa Kuan. Agto sa Maayo Hospital katong budget sekretary ko dito. Kita sila nihila ka hindi nang bitaw nga ipalo up ang doktor. Kalaw siguro. Nga ipaingan na daan naghuwat. Advance ra ba din na nga orasan ti mo kay nang landin mo sa joog mo. Magkasa-asa ka rin sa bini sa advance ano eh. Bahalag magsita guwat dito. Kung kita yung mauna. Wan kay lakaw og malain. Ah, Ha? na. Ligaman uli na. Maduro man tag na ana ugma. Nagyari na ako ito. Kisig wifi. Dara misud. Para mi di pa pumidugay na hauli. Misud Miss Isim. Hapak sa nakatuod. Napasara ka to. Hapak Mariano. Nasa kaya eh. Bo sa tuila. Sa din ito. Naman to na may viewers ning sin nga naglami-lami ra pangadyo ang leksi wa mo hatag. Wala. Christmas party ng leksi rong Bernes. Mga tagsasang anak. Traba. Bantay tag magpost sa mga gradong leksi, proud pa mo post da. Way tarong sustento. Ni video call bitog ma'am ni leksi gabi. Ngayon nga si leksi gikuha ni ja og mo apilin sa king and queen. Kay ni message man ngin pa sa ate Ali gabi nga si pag meeting ko no gapon ngin ko ma'am Chuna nga waas leksi. Di matubag video call sa Hindi ko na ayaw. Sabi ka na yung asikas mo. Kanaro. Malagi, ningin pas ma'am Chuna nga sayang kuno wa magsuportag tareng ag amahan nga gwapa ra kuno kadong bataa og baray. Kadungog ka tay di ba? Kabi pag video call na ma'am ni Lixie. Magmahay ra man ni Mariano. Di pa nang pagmahay ron. Kaya sa kagwatag nga nakagwapa. Ala. Gwapa dia. Bahala siya. Kaya nakagwapa. Nalaminting lagi. Nalagyan. Silpon mo gud mo tinan ni siga. Napod. Ato? Basig na igda. Titi, tanaw. Di, mampod kay mura mag-speaker. Lati naman kay tiaw ti.
Di nga rin dako ang bayan nila may kadug bayan pero may kadug pang ini kay arang nawa kay irkon pa irkon man sa atin ani. Unsa te? Nana? Sabi na sige, pwede na. Hindi ko ka mag-registered. Ina togi kay mo na itang gihuwat. Pag uli na mo nagtaligsik, igaro mi kaabot dari taligsik. Wa bay uwan na si Injo guys. Aga daing katong gi-vlog na last upload na nga daghay na comment dadto magpa-shout out kay man to ni ko shout out. Wa pa na wa ko mo reply dito guys kay og mo reply ko dadto ja maharta na nga di na ko kita nig shout out na man wa sa to na hilabti kay nig uli na hag Alicia mag shout out ko atong pangbasahon tong mga comment. Kay og atong replyan di na to na makita. Mo nang kuan na inaguli na nang mag-shout out ko basig na pa gusto mo shout out Dani. Diyan na ready mo. Comment. Hindi ka mag-registered. Diya mara ni ang vlog day guys. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. At tangi na pod balaga na sumpay na ni. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw guys. At tangi ra og mapuhon ug unsa na ni update ni Ate Lord Delisa kay Ginoo ko lo yung tao pa niya hang udyaan. Mangginahanakan ra ba ni ginikanan. Bisag sa kalisod, mangginahanakan jud. Mo nang at tangira tabangi pamigampo guys nga masolbad na ning mga kasakit. Ugma mawa na ni kani galing labad sa tungo magsakit magaling samot na ning idang si to pila ka tuig te. 9. Adi, 25 na ron. 24 ron, 2024. 10 years na yung tali. 10 years na. Da masig kaluyan just Ginoo ng ugma puhon mo wala makasulbad. Ay! Bye guys. Thank you for watching. Si Timmy. Bye.